Nagpupanambid magdamot si Terpulano? Oo, magkatapok na pud ba ang Bantayan Island content creator? Kung sa diin dito may sa isla sa mga mag-adventure. So before ta moabot sa atong destinasyon mga katunay pagpaymuros bug tan-aw sa among mga isla. Pipila ra ka isla inyong nakita mga katunay apan ubay-ubay diri ang mga isla. Ang moambok nga isla gamay ra apan ma-amaze ka tungod kay daghan kay mga bunsod o punot. Sumao kini ang hunasan sa moambok kung imong tan-awon pagka anindot. So naabot na ta sa balay katunay diin diri ta magtapo. By the way diri di ay ta sa balay sa inyong idol nga si Gwapa at Ilayla. Ug ipaila-ilat na mo sa iyang papa nga naa sa lip side. Ug syempre sa iyang gwapa nga uto diha. Hastang dili pa gani sila suod, naglulabing-labing na. Kanais boy. So diri ninyo makita ang among pool attendance diha ug kay bawo mo sa among nakita na ignorante kami. Allah. Kainin natin to mamaya. Kung ano oray nagbalibo-balibo na oh. Alo nano mini oy. Oh mang. Allah. Oh mang nagit ni. Makatilaw na siya ate. Hala ka diha. Makaon balito ni. Do kasag siya. Grabe din may nakuha ba? Siyempre sa dagat. Wala may bungot po. Grabe. Buwang na kay may bungot. Kaya ignorante na ganyan mo. Katunay ha. Loy. Ayan may balibo. Alam may kagat na naman no, mamang alam mang. Ano katunay ho? Uy nga, oh mang. Nagpasip na akong nag-ignorante. Ano grabe. Di, pagkakita ko po mula siningani ka dako. Pagkadag tayo, oo. Tago kayo. Oo, mga. Katunay, wala ka. Bugos, ulo na bugos. Grabe katunay. Wala, may kwan lagi na. Siguro may namisitaw. Nanmini. Iniw. Biyo, one mo na mga itlog. Alam mo, damo pa siguro ni. Uy, hala ka dako. Pero ari gwapo din nga bata. Smile gani. Ari, Walang nga. Ari, gwapo. Ari, Ari, pikat. Di ka no. Upat ka bok. Ang dua. Ano siya sa ukabas ang binga. Mamangit niya na. Chris. Tako ka katunay ah. Nagtanaw kasi ni nagkaong Layla ba daw. Nami, lotoan ni Sara, lotoan. Kumpul gini mo ta kumpul. Di nato ni acrobatic basi masamad ta. Salamat sa inyong pagtanaw ani mga katunay. Hope you support me to follow my page and to share my video mga katunay. Goodbye mga katunay. Ingat.